Sa uluhan sa mga maayong balita. Pagdugang sa teritoryo sa Seventh-day Adventist Church sa North Asia Pacific Region, aprobado na. Youth leaders sa Seventh-day Adventist Church sa Central ug Urban Davao nanguna sa Adventist Single Professionals Crusade sa Davao Mission. Pathfinder Camping sa Master Guide Club sa Davao del Sur, tumong ang pag-ugmad sa talento ug kahanas sa mga kabatanunan. Pangulo sa Davao Mission ng Stewardship Department sa South Philippine Union Conference, nakigduyog sa Stewardship Fellowship sa mga Seventh-day Adventist Church sa Samal Island. Ika-29 nga tuig sa Kabadingan Seventh-day Adventist Church sa Samal Island. Duha ka semana nga gisaulog sa mga miyembro sa simbahan. Ang mga kalihukan ug mga panghitabo sulod sa rehiyon sa Davao karong semanahuna. Sa atong Story of Hope ang sugilanon ni Ivan Roy Vicente, gikan sa Banga, South Cotabato. Kini ug uban pa dinhi lamang sa Adventist News Weekend. Gikan sa Adventist Media Center Davao. Kini ang Adventist News Weekend. Madayon na adlaw, ania ang mga detalye sa mga balita nga atong nakala palibot sa Seventh-day Adventist Church sa rehiyon sa Davao. Giaprobahan na sa Executive Committee sa General Conference ang pagdugang sa teritoryo sa Seventh-day Adventist Church sa North Asia Pacific Region ato sa Annual Council Meeting niini. Ang maong lakang gihimo sa mga pangulo alang sa pagtagad sa dakong panginahanglan bahin sa pagsabwag sa mayong balita sa mga nasod nga sakop niini. Ang dugang detalye sa report ni Krent Maniakap. North Asia Pacific Division kon NSD nga sakop sa General Conference of the Seventh-day Adventist Church gipadako na sa iglesia pinaagi sa pagdungag og bagong teritoryo human nga giaprobahan kini sa mga miyembro sa Executive Committee atol sa Annual Council Meeting. Kini nga pagpadako sa teritoryo sa NSD naglangkob na sa nasod sa South Korea, Japan, Mongolia, Taiwan, Bangladesh, Pakistan, Sri Lanka ug Nepal. Kini nga international adjustment nahiuyon sa mission sa division nga mao ang refocus initiative ug magtugot sa division sa 1040 window nga nakadetalye base sa ilang report atol sa maong meeting. Si General Conference Executive Secretary Saul Samuel mao'y naghatag sa presentasyon ngadto sa mga Executive Committee diin kini adunay opisyal nga rekomendasyon nga gihimi sa General Conference Administrative Committee ug Executive Committee. Dugang paniana ang NSD nga plano usab sa pagtukod og urban center of influence sa nasod sa Bangladesh. Tumong niini nga makaserbisyo sa mga katawhan pinaagi sa Adventist Primary School, Adventist Dental College, International School, Hospital, Pharmacy, Office ug Wedding Hall. Ginapokusan usab karon ang mga digital outreach programs pinaagi sa Hope Channel, Adventist World Radio ug uban pang mga kolaborasyon. Si Adventist World Church President Elder Ted Wilson nagaimbita sa mga pangulo sa matag division, mission ug mga union nga presente sa maong meeting nga ang ilang leadership nahimong dakong panalangin ngadto sa mga katawhan. Alang sa Balitang Internasyonal, Krent Maniakap, Adventist News Weekend. Panalangin alang sa mga young adults ang ilang pagtambong sa gipahigayon nga evangelistic effort sa mga Adventist single professionals dinhi sa Davao Mission tungod nahimo kining tulay nga sila nakadungog og mga mahinungdanon ug sakto sa panahon nga mga topiko alang silang padayon nga pagpalambo sa ilang kaugalingon sa personal, spiritual ug professional nga bahin. Si Christy Loren alang sa report. Identity and Purpose, Discovering Your God-Given Role in the Community. Ang tema nga gipahigayon sa programang Adventist Single Professionals Crusade sa Davao Mission Conference Hall gikan petsa 5 ngadto 11 sa bulan si Nobyembre 2023. Ang Adventist Single Professionals Crusade usa sa mga aktibidades nga gikan sa South Philippine Union Conference nga duhon gipahigayon. Kini nga programa gidumalaan sa mga counterpart youth director sa Cluster 1 o Cluster 2 nga sila Pastor Lorraine Van Magdadaro ug Pastor Ralph Raymond Indino. Tumong niini ang paglikon sa espirituhanon nga bahin luyo sa kabisihon sa nagkadaiyang propesyon. May participar usab ang mga giimbit ng bisita higala o gibati usab sila kadasig og kalipay. Usa niini si Maricar Odvina.
Ani ang among pagpakighinabi. Malipayon kay invite ko ni de. Daghan kay kung labi na sa mga words of God. Labi na sa kanang ma-apply ko na ko rin sa pangadlaw. Mas gipa-strengthen pa sa Ginoo ang ako. Mihatag usab og lalo nga pagsabot kung unsa ka mahinungdanon ang mga papel sa matag propesyon ngadto sa komunidad. Ang tipik sa pagpakiginabi kang Cluster 1 Youth Director Pastor Lowing Van Magdadaro. Kini nga programa karon ang gihimo na crusade sa mga single professional gituyo gini siya kay usa ni ka simultaneous na event sa South Philippine Union Conference, no, programa sa ato ang directors Pastor James Lelantaya. So gihimo ni siya isip usa ka murag friendship evangelism, no, alang sa ato ang mga kaigsuonan ng mga single professional ug ilang mga higala pod ng mga professional. So kung makita ninyo ang programa nato, medyo dili siya conventional nga pamaagi sa pag-deliver sa message. Giagi na to siya og mga activities to engage the youth, ang mga professionals. So nalipay mi no, nagpasalamat mi nga nag-respond gihapon ang atong mga kabatanunan, tong mga single professional, although marag short notice siya, no, pero nalipay ta labi na sa ato ang mga leaders sa paghatag kanato og sakto-sakto nga pondo pod no nga mahimo nato ning posible ang event. Kauban usab sa tabang sa Ginoo. So akong ginaagat ang tanan no nga kung kamo wala katambong karon, motambong ta sunod, no, sunod nga tuig. Ug katong mga nakatambong karon ipangnugilon ninyo ang mga aktibidades ug mga natun-an ninyo dinhi sa atong seminar. Mind you mga kaigsunan, amo pa ning i-polish ang atong program, so expect a better program sa sunod nga mga panahon, and I hope na we will all be involved, no, and be united as part of God's church. Matod pa sa sinulat sa Genesis 2:18, unya mingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga maginusara ang tawo. Gikan dinhi sa conference hall sa Davao Mission. Christy Loren, Adventist News Weekend. Kalipay ug mga pagtulunan ang balon sa mga batanon sa ilang pag-uli human ang 5 ka adlaw niini nga Pathfinder Camping sa Magsaysay, Davao del Sur. Sa tema niini nga Go with Jesus, tumong sa nag-organisa sa maong camping nga maugmad ang paghinigalaay, talento ug kahana sa mga batanon alang silang padayon nga pakiglambigit sa buhat sa Dios. Ani ang report ni Criza Joy Galulo. Go with Jesus. Kini mao ang tema sa gipahigayon nga 5 ka adlaw nga Pathfinder Camping sa Sisimon, Magsaysay, Davao del Sur. Kini gisalmutan sa 62 ka mga campers nga nagagikan sa nagkalain-laing distrito sa Cluster 4 o Cluster 5 niining kaumahan sa Davao Mission. Nagmalampuson ang gipahigayon nga camping nga gipasiugdahan sa mga master guides ilalom sa Dato Cali Club. Uban si Master Guide Arwin Jun Riubal, ang Club Administrative Director, ug Master Guide Pastor Gerson Alipan, ang Magsaysay District Pastor. Dayag sa matag dagway sa matag camper ang kakapoy, apan puno sa kalipay ug pagtulunan nga ilang mabalon sa ilang pagpauli. Ang tumong niini nga camping mao ang pagdaig sa Dios pinaagi sa iyang gilalang. Sumala sa giingon ni Ellen White, pangitaa ang kalinaw samtang nagasudong sa katahom ug kaanindot sa binuhat sa Ginoo. Gikan dinhi sa campsite si Simon Magsaysay, Davao del Sur, Criza Joy Talingting Galulo, Adventist News Weekend. Sa padayon nga pag-awhag ug pagdasig sa mga miyembro sa simbahan may tungod sa matinud-anon nga paghatag ug pag-uli sa ikapulo, ang Stewardship Department sa Seventh-day Adventist Church sa Tibuok, Mindanao, kauban ang Pangulo sa Seventh-day Adventist Church dinhi sa rehiyon sa Davao, mibisita ug nakigduyog sa kalipay ug pagtuon atol sa Stewardship Fellowship sa mga kaigsuonan sa Island Garden City of Samal. Ani ang report ni Eliza Claire Tundaan. Experience with us. Mao kini ang tema sa Cluster 7 Wide Stewardship Fellowship nga gipahigayon dinhi sa Island Garden City of Samal, Babak Multipurpose Covered Gym. Gitambungan kini sa mga kaigsuonan gikan sa distrito sa Talikod, Kaputian, Samal, Piña Plata Central Church, Babak ug inubanan usab sa mga leaders gikan sa Davao Mission.
Aron mabungahon ang paghatag diha sa Ginoo, nagmalipayon og madasigon ang kaigsuonan gikan sa Baan Seventh-day Adventist Church sa pagpahat sa ilang eksperyensya o testimonya bahin sa matinun-anon nga paghatag sa Combined Offering Plan o COP. Ginungagan usab kini sa maanindot nga awit gikan sa Zamboanga Peninsula Mission ang The Leviticus Singers. Ang mensahe nagasentro sa God Gave First nga gihatag sa SPUC Stewardship Director Pastor Michael Capapas nga nagpahimangno nga ang pag-uli nga iya sa Ginoo may dako nga epekto sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Dalaygo ng Diyos. Salamat kayo, mga kaigsunan, dinhi sa Island Garden City of Samal. Giheld nga nagbalampuson ang dako kaayong katiguman sa kampanya sa atong stewardship nga intensified nga programa dinhi giheld sa Babak Multipurpose Gym. Salamat sa mga pastors dinhi sa Samal Island, mga pangulo sa iglesia ug mga kaigsunan. Manginaot ako uban sa grasyas Ginoo nga kini nga atong kampanya dili mausik kundi mubunga kini nga ang inyong isla mahimong unang COP friendly nga territory sa bag-ong union, ang Southeastern Philippine Union Mission. God bless! Dalaygo ng Ginoo, hangtod sa pagbalik, magkita ta sa langit. Bye-bye! Mapasalamaton ang presidente sa Davao Mission, Pastor Reynaldo Mirin, sa mainiton nga suporta o presensya sa mga kaigsunan dinhi sa Cluster 7. Nakita karon sa Babak Gym, nagahimo ni ining stewardship caravan o buot na kong pasalamatan ang tanan ng mga kaigsunan nga nagtambong ni ining meeting karong adlaw o pagsimba nato diha sa Ginoo ug pagpaminaw sa mga mensahe nga maoy magpadasig kanato sa pagpiniyalan. Ingon nga ang Ginoo maoy tag-iya sa tanang butang, kita iyahang mga piniyalan ug nang hinaot ko nga ang mga mensahe ni ining adlaw makapausab sa ato ang mga panglantaw sa buhat nga ato kaning kasuportohan gayod ang buluhaton sa Ginoo hilabi na niining naghinapos nga panahon. Busa mga kaigsunan dinhi sa Samal Island, lakip na ang Talikod Island nga nagtambong karon. Daghang kayong salamat sa inyohang pagpakig-uban kanamo nining adlaw. Dako ang kalabutan sa pag-uli sa ikapulo, halad og COP sa pagtabang sa bulaton sa pagsabwag sa mayong balita. Busa nahimong panalangin ang Stewardship Fellowship nga nagbansay nga unahon ang paghatag diha sa Ginoo ug ang tanan mosunod ra uyon sa iyang kabubuton. Ikan dinhi sa Island Garden City of Samal, Babak Multipurpose Gym, Eliza Claire Tundaan para sa Adventist News Weekend. Dili lang isa kundi duha ka semana nga gisaulog sa mga miyembro sa Kabadingan Seventh-day Adventist Church ang ika-29 nga tuig sa maong simbahan. Napuno kini og daghang mga programa nga nahimong panalangin. Dili lang adto sa mga miyembro sa maong simbahan, lakip na usab sa ilang komunidad. Atong sayron ang mga detalye sa maong selebrasyon sa report ni Cathy Pipito. Hinuptanay 2023, mao kini ang tema sa duha ka semana nga selebrasyon nga gipahigayon alang sa ika-29 nga anibersaryo sa Kabadyangan Seventh-day Adventist Church ug dungan pod niini ang usa ka krusada aron sa pag-imbitar og mga hamiling kalag na moduyog sa maong selebrasyon. Oktubre 22, 2023, opisyal na nga giabrihan ang panaghimamat ug panaglingaw sa iglesia sa Kabadyangan. Kauban sa mga iglesia sa Malakuma ug Overlooking, diin giila niini na inahan ng Kabadyangan Seventh-day Adventist Church. Ug sa sunod gabii, opisyal pod nga gisugdan ang Health and Moral Recovery Seminar nga giuluhan sa usa sa mga tigulang sa iglesia nga si Dr. Ernesto Tundaan. Ang atong ika-29 nga founding anniversary sa Kabadyangan Adventist Church karon mao ni ang pinakalahi sa uban nato nga pag-celebrate tungod kini sa ato gipahigayon first in its kind nga do natay evangelistic crusade prior to the celebration of 29th founding anniversary. Og ang evangelistic crusade 2 weeks before nga magsaulog ta gihimo kini og usa kini ka highlights sa atong
Foundation Day ang baptism. So pasalamat ta sa Ginoo nga magmalampuson kini ug ato pong gipasalamatan ang mga kaigsuonan nga nagsuportar niini labi na gyud sa kada gabi nga sponsor sa snacks nato og sa atong program sponsors no. Ang mga batan-on nga nagahimo niini sila gyud ang naningkamot kinuyugan sa atong coordinator sa program si Sister Gisa Yaon nga mao gyoy nagaplastar sa tanan nga kalihukan gikan sa pag-crusade hangtod na sa tanan nga mga program sa founding anniversary. Inubanan po sa pagsuporta siyempre sa mga kaubanan sa committee, sa program committee. Sulod sa pipila pa lamang kaadlaw, nahimong madasigon ang matag grupo nga gihinganlan gikan sa mga libro sa daang tugon. Diin aktibong nagpartisipar sa mga naglaing-laing dula nga giandam pisikal man o espiritual. Ug sa ikapitong adlaw, nahimo kining pinasahi pinaagi sa pagsaulog sa Santa Cena, diin ang mga kaigsuonan ning partisipar sa paghinugasay sa tiil, isip pagpaubos sa kaugalingon ug paghandom sa dugo ug lawas ni Kristo, pinaagi sa pag-inom og bino ug pagkaon sa tinapay na walay libadura. Sa dugang pa, dungan pud sa maong selebrasyon ang pagpahinungod sa amahan sa distrito sa Babak nga si Pastor Gilbert Limosnero. Pinaagi sa mga mensahe ug gasa nga giandam sa mga kaigsuonan. Ug magapadayon kini nga duha ka semana nga selebrasyon na nagahandom na mas mapalig-on ang panaghigalaay sa matag miyembro sa iglesia. Sumala pa sa usa ka miyembro sa iglesia, kung kita magkinuptanay ug magkahiusa sa pagdinasigay, kita sigurado na makalahutay sa pagpaabot sa pagbalik ni Hesukristo. Gikan dinhi sa Kabadyangan Seventh-day Adventist Church, Island Garden City of Samal, Cathy D. Pipito para sa Adventist News Weekend. Ani ang mga kalihukan ug mga panghitabo nga atong nagkala palibot sa Davao Mission karong semanahuna. Sa Sarangani Province, groundbreaking ceremony ug church blessing gipahigayon alang sa bagong gitukod nga simbahan sa Talos District. Ug sa Tambo Island Garden City of Samal, ikalimang gabii sa evangelistic program sa Seventh-day Adventist Church, mainiton nga gisuportahan ug gitambungan sa mga kaigsuonan. Sa atong Story of Hope karong adlaw, ania ang sugilanon ni Ivan Roy Vicente, 19 anyos ug lumulupyo sa Bangas, South Cotabato. Usa ka missionary sa Adventist Muslim Relation Ministry, karon atong saksihan ang iyang mga kaagi ug mga handom isip usa ka missionary sa usa ka dili Adventista nga puloy-anan. Atong sayro ng iyang sugilanon kauban si Donabel Espinosa. Once a missionary, always a missionary. Sa dihang ikaw tawgon sa Dios, di na ka makalingkawas pa ni ana. Busa mga kapaglaom, atong sayron ang sugilanon ni ining usa ka batan-on. Nga sa dihang siya nakabig sa pagka-Adventista, siya nahimo nga missionary sa departamento sa Adventist Muslim Relations. Ako dahil si Ivan Roy Di Vicente, gikan sa Banga sa Cotabato, 19 years old. Isa dayo converted nga Seventh-day Adventist gikan sa Aglipayan Church. 7 ko, akong classmate ng utana sa kuha. Kay once naka sa science class, inyong klase ana, puro good science, math, English. She was my friend, Daphne Lois, asked me nga, Roy, kinsa ang nagbuhat og arka? Gitubag ko, Moses, kay every time maminaw ko sa TV, Moses naman ang ginaingon. And then, gikatawan ko si buok class, balikan ta kasunod Daphne, pamangkuton ta sa tinang pamangkot, basahon ko ng Biblia. Nakita ko Biblia ni Lula, gusot kaayo, gisi akong gibasa, until nga natapos ako basa within a month kining Bible. Nagpamalandong ko, unsa ka ni mga mensahe. And then nagbisita ko sa akon nga namatyan, sa namatyan, ako nakita dito ang teksto nga, for to me to live is Christ in today's gate. Nahibulong ko kung una-una, unsa ka ning meaning sang for to me to live is Christ in today's gate. Akong gi-search and then misimba ko sa among iglesia sa Aglipay. Adunay ko isa ka barkada nga nag-agi sa akong tumangan. Biyernes sa hapon, nag-agi sa akong tubangan. Ipaman ko akong barkada, preng, unsa inyong religion? Ingon niya, Seventh-day Adventist. Pwede ba ko makasulod ya kaninyo? Sige, mamangkota si mama. Then kadto kami siyang inahan, nangutan ako, ante, pwede ba magsulod sa inyong church? Pwede, kadto sa among elder.
Pagka kadto na mo sa elder, dito ko nangatana, elder, pwede ba masulod sa inyong simbahan? Pwede kayo. Karong hapon mag-Bible study ta. Nag-Bible study sila, and then ang Bible study na sa ako kay bulong na good, Sabbath and pagkaon. And pagka April 29, that is the day of my baptism. One day conversion, mga higala. And then, sa akong pagbasa, April 29 na bautismuhan ko. Nya alin man ko sa pamilya nga Aglipayan, puro kaong baboy, grabe yung pagsulay, mga higala. Moment nga ako na bautismuhan, ang akong amahan, murag mo sa likway kanako. Tungod kay, murag course siya tubangan kining mga Adventista. And then, to the point nga nilayas ko sa mong panimalay, ito ko guni kaplagan, kung sa good ka maayong Ginoo. Dili kayo na pasagdan. Ni-join ko canvassing work, sa Dumaguete City. Pag uli na ako sa among balay, wag gyapon ko na gitagang pagtagad sa akong amahan. Nama ko Ginoo, ibutang ko sa lugar nga wa ko kabalo. Kundi nang akong kasing-kasing malipay, kundi ng mga tao nakakasubo. Ibutang ko dito Ginoo. And then, nitawag si Pastor Guno sa ako, Roy, lakat dito sa Marble Bagumbayan, mag-training ka dito. Abi na ako kung unsa, abi ko pang youth, nya kadto dito sa Marble, wa ko'y kwarta, gitagaan ako pamasay, gidulon ko dito, tulog ko dito. Nag-training dito, naminaw ko mga wali, and then, other day, under sa AMR, kay Pastor Mike Antonio. So, paano mag-Bible study, tulong ako mga laymanship. Sa panahon nga to, nitapos among training, pagka next month ato, gitawagan ko nga, Roy, basi ganahan ka mo pa-assign dito sa lugar nga akong pasaynan. Wa ko balo sa lugar, nya wa po ingon ang unsa nga lugar. Until nga, ingon ni Pastor Mike kanako, ngita da sang imong kauban nga pwede nimo ang partner. I called my close friend, Brother Sibian Mien. Bro Sab, basi ganahan ka sa ako, maguban sa ako for 1 month for the Lord. 1 month for the Lord agad. Until nga nisugot siya, gibriefing mi dito, gitagaan kami Biblia nga itawag ng few oret man Tedoray Bible. And then pagka next day gibiyahe kami lugar nga wa ko nakabalo, which is kining Maguindanao, Upi Maguindanao. Dito kami na-assign sa ginatawag namong Tinindanan Maguindanao. Pag abot na ko dito sa lugar, nya gitagaan mi allowance gamay ra gyud, igo ra pampalit sa among mga bugas pagkaon. Until nga ako nakita good ang kasubo nga ara makasubo nga ara sa pamilya dito sa Maguindanao area. Pigado, gutom kaayo. Dili nimo masabtan kung unsa gyud ang sitwasyon. And that day, ako nagkabalaka. Then giagad ako si Bro Sab ampo ta. Dito kami sa pinakatumoy nga bukid. Tumoy nga pundok kag nagampo. Pagkasayo sa buntag, nibisita kami sa tanang kaigsuunan. Nurturing, labi na gyud amo na meet si Brother Fitz, isa kining dili ka lakaw gamit yatiel kundi gamit iyang kamot. Every time mo simbas, Biyernes pa lang iyang balay dito sa pinakatumoy, munaog na siya sa ubos ug masaka pa na sa simbahan. Grabe ka dasig. Muna siya among kauban mo Bible study, mo uban og kanta, mo uban og explain sa iyang kapwa Tedoray. Sa tunga-tunga sa bulan, gi-separate me. Gi-assign na po sa pilar og si Brother Mien og iyang kauban gibutang dito sa Tinindanan. Gibutang ko sa pilar nga ako ra isa dito. So grabe na pud akong struggle. Nagkabalaka ko unsa akong himuon. And then gitagaan ko goal nga, Roy, amo ning imong ikabot nga baptism. Wa na ko na reach ang goal, but then ako nabasa kining isa ka quote dito nga dili mo kailangan i-convert sila. Kaya ang Ginoo na sa Ginoo na ang bulaton, ang imo lang ilapnag ang mensahe. Ipabalo silang mensahe. Dito ako nagaan ako pamatyagan. And then milabay ang isa ka bulan. Ni mauli kining akong kauban si Brother Xavier, ako ni decide nga mupadayon sa isa ka tuig. And then sa akong isa ka tuig, nagampo ko, Ginoo, luoy kaayong akong pamilya. Wala siya kabalo sa Ginoo. Nya ako willing sige Bible study diri sa ila, sige nurture sa mga kabataan diri. How much more ka ang akong mga igsuon, akong mga manghod, naluoy ko sa ila ha. Ginoo, tabangi ko yung taon nga sila ila may kaplagan ng Ginoo. Amura gid ang akong matag-ampo, and then pag uli na ko tapos siya katuig, pag uli na ko sa mong panimalay,
Wa ko nagdahom ang akong inahan na Bible studyhan, akong igsuon na bautismuhan. Isa na lang ang kulang sa mua ang among amahan. Kung gitawag man ka sa Ginoo, you cannot run away from it. If God wants you to do something, you can't run away from it. Muna ka nindot nga, kung ang Ginoo nagtawag kanimo, isipa nga pag-convert nimo, pagdawat nimo kang Kristo, isipa nga gitawag ka na gyud sa Ginoo. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Kini si Donabel Espinosa alang sa atong Story of Hope hangtod sa sunod nga higayon. Kapag laom, kahinumdum ka ba kung kano sa akalas nga mihilak o kung unsa kaha ang rason? Daghang rason nga nung muhilak ang usa ka tawo. Apan aduna bagayod maayong epekto sa atoa ang paghilak o wala. Teacher Michael Dihanyo sa ginlimi. Malipayon nga pagtapos sa usa ka istorya, usa ka masulub-on nga panagbulag, ug usa ka sibuyas nga giputol sa mga piraso. Kini tanan makatulo sa imong mga luha. Ang mga luha adunay daghang katuyuan ug ang imong mga mata nagpatungha niini sa tanang panahon. Nasayod ka ba nga kasagaran makahimo ka og 15 ngadto sa 30 ka galon nga luha kada tuig? Ang mga luha hinungdanon aron matabangan ka nga tin-aw nga makita ug mapadayon ang kahimsog sa imong mga mata. Makatabang usab sila sa pagkisulti sa imong mga emosyon. Nasayod ka ba nga ang imong mga lawas makahimo og tulo ka matang sa luha? Una, basal tears. Anaa sa iyong mga mata sa tanang panahon aron sa paglubricate, pag-amuma ug pagpanalipod sa imong cornea. Ikaduha, reflex tears. Mapurma kung kinahanglan nga hugasan sa iyong mga mata ang makadaot nga mga iritant sama sa aso. Og ikatulo, emotional tears. Gihimo isip tubag sa kalipay, kasubo, kahadlok ug uban pang emosyonal nga kahimtang. Ang mga luha nagtumong sa likido nga mogawas sa atong mga mata, nga gigama sa lacrimal glands nga mahimutang ibabaw sa matag mata. Ug ang pulong nga lacrimis gigamit sa paghulagway sa usa ka tawo nga naghilak pag-ayo. Ang mga luha mo'y paagi sa atong lawas sa pagpakita sa atong gibati. Ang mga luha mo'y natural nga tubag sa atong mga lawas sa pipila ka mga emosyon. Nasayod ka ba nga ang pagluha mamahimong makaayo kanimo? Ipakita sa pipila ka mga pagtuon nga ang usa ka maayo nga paghilak mahimong hinungdan sa pagpagawas sa oxytocin ug endorphins, mga kemikal nga makapaayo sa atong gibati. Ang paghilak makapauswag usab sa pagbati sa kaayuhan sa mga tawo pinaagi sa pagmugna og sosyal nga suporta nga nakaplagan sa mga tigduki-duki. Kapag laom ang Dios nagsaad nga iyang pagapahiran ang tanang luha sa atong mga mata. Revelation chapter 21 verse 4 it says, He will wipe every tear from their eyes. There will be no more death or mourning or crying or pain, for the old order of things has passed away. Kini nga bersikulo naghulagway sa kamatuoran nga mahitabo sa diha nga ang Dios nagpatuman sa iyang paghukom. Ang tanang kasaypanan gihimong matarong, ang tanang sala gipulag, ug ang tanang pag-antos sa tanang mata wala na. Atong dawaton lamang siya sa atong makasing-kasing ug ang kunon ang iyang saad sa pagtapos sa tanang kadautan kung kita moadto na kaniya sa langit. Daghang salamat kapag laom sa imong pagpaminaw. Hinaot nga ikaw may nakatunan. Kini si Michael Dihanyo hangtod sa sunod nga higayon dinhi lang sa Nasayod Ka Ba? Atong sayron ang kahimtang sa panahon karong adlaw ug sa umalabot nga mga adlaw kauban si Elina Marie Katoliko. Here is our weather update for today, Saturday, November 18, 2023. A low pressure area was estimated based on all available data at 1,620 kilometers east of southern Mindanao and is still outside the Philippine area of responsibility. It is currently moving south-southwestward at 10 kilometers per hour. This may enter the Philippine area of responsibility as a tropical depression, locally called Kabayan, and will move over the waters of East Mindanao. Under these conditions, flooding and rain-induced landslides are possible, especially in areas that are highly or very highly susceptible. Regardless, the interaction between this disturbance and a possible shear line
related to the forecast surge of northeast monsoon may result in heavy rainfall over the portions of Mindanao that started on Friday over the Bicol region and most of Visayas beginning today. Here are the updates from all the major areas in Luzon, Visayas, and Mindanao. Metro Manila, Baguio, Puerto Princesa, and Legazpi's highs are at 23 to 32 and lows at 13 to 25. In Cebu, Iloilo, and Tacloban, highs are at 29 to 31 and lows at 25 to 26. In Caraga region, highs are 29 to 32 and lows at 24 to 25. Northern Mindanao's highs are at 29 to 32 and lows at 24 to 25. Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao's highs are at 32 and lows at 25. Zamboanga Peninsula's highs are at 31 and lows at 26. In the Davao region, highs are at 32 and lows at 25. And lastly, in Soxargen, highs are 31 to 32 and lows at 24 to 25. Sunrise today was at 5:29 and sunset at 5:16. Life can go through many weather categories. The good news is that we can build deeper faith and perseverance by walking through life's weather disturbances. From Davao City, Philippines, this is Elena Mercatolico for Adventist News Weekend. Inyong nabati ug nakita ang mga balita ug mga panghitabo nga atong nakalap sulod sa teritoryo sa Davao Mission karong semanahuna. Ang Adventist News Weekend inyong mabati pinaagi sa AWR 104.3 Hope Radio Davao ug AWR 107.1 Hope Radio Davao del Sur matag Sabado sa alas 7 sa buntag, alas 12 sa udto ug alas 8 sa gabii. Imo sab kini makita matag Sabado sa launa sa kahaponon pinaagi sa Hope TV Philippines broadcast dinha sa GSAT Channel 37. Dinhi sa Davao Region, ang Adventist News Weekend anaa sa Panabo Cable Channel SD75 ug HD 147 alang sa mga lumulupyo sa Davao City, Panabo City ug Carmen, Davao del Norte. Sa Bansalan Cable TV Channel 55 alang sa mga lumulupyo sa Bansalan, Magsaysay ug Matanao, Davao del Sur. Ug diha sa atong mga kapaglaob sa Davao de Oro ug Davao Oriental, ang Adventist News Weekend makita pinaagi sa Trinity Cable TV Channel 57 ug sa tanang cable networks nga dunay Hope TV Philippines broadcast sa tibok Pilipinas. Kapaglaom buod kami nga magpasalamat kanimo sa walay puwas nimong pagsuporta pinansyal ug pag-ampo alang sa padayon nga pagsibya sa atong mga programa dinhi sa Hope Radio Davao ug Hope TV Davao. Sa ngalan sa itong mga pangulo sa Davao Mission of Seventh-day Adventist ug sa tibok pwersa sa Hope Channel Davao, sa ngalan ni Rowan Katoliko, ako si Giselle Cordova. Daghang salamat sa imong pagpakig-uban samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Jesucristo mubalik.